Ako kayo ang akong kalipay o among kalipay sa katawhan dinhi sa Barangay San Jose karong adlaw. Ang among gihandom, gidamgo o gipangandoy aduna nagay katumanan. Nga mao ang pag-rehab or pag-renovate sa atuang Barangay Hall San Jose. Ako kayo ang akong kalipay o pagpasalamat pinaagi sa paghatag, pagtunol sa atong pinalanggang mayor o pagsuporta, no, sa mga katawhan sa Barangay San Jose pinaagi sa atong pinalanggang mayor Joseph Cortez Cagas. Gani dili lang kani, no? Aduna pa tay umaabot nga groundbreaking ang atuang Abalayan Road, no? Na mahimutang diya ikot sa atuang Esak Abalayan Elementary School, amounting 2 million pesos para ipakongkrito ang maong dalan. Kaya nadunggan na ito kaganina sa mensahe ni Mayor nga karong bulan na tugda na po ang groundbreaking para mas tugda na pagtrabaho ang maong karsada. Dili lang ka na. Gani sa dihang iaprubahan ang annual investment plan sa atong syudad. Usama ko ka membro niya na nakita na ako dito. Aduna na po umaabot na proyekto ang Barangay San Jose for the year 2022. No? Concreting of roads, purok Kagapi. Concreting of roads, purok Mahogany. Nag-unig sa dalan sa Aurora 6 o Dawis. Ingon man, ako Salim Road. No? Ingon man, Talisay Road. Aprobado na ni sa atong pinalanggang mayor, Joseph Cortez Cagas. Perting daghana o proyekto nga gihanay, nga gitunol ang atong pinalanggang mayor dinhi sa Barangay San Jose. Nasayod ko nga nalipay ang katawhan ini kay mauni ang ilang gipangandoy o ilang gitinguha nga ang tanang kasada namo dinhi masigintog yun, no?